Napo kasugaro sa dakbayan sa Talisay sa prisuhan nagpasko. Kinihuman nadakpan sa managlahing barangay. Ang report ni Femery Dumabog. Why holiday alang sa mga pulis sa pagpatuman sa balaod. Humana kadawat og taho ang kapulisan kalabot sa mga nagtigbakay, gironda nila ang barangay Puok ug ang sitio Kampinsa sa barangay Manipis kagahapon. Napukyud ka mga lalaki ang naktuhang nagtigbakay. Matod sa hepe sa kapulisan nga dili lang gambling nga kaso ang ilang atubangon kay nakalapas usab sila sa lagda sa IATF nga pagdili sa panagtapok. Nga nagtigbakay gahapon, although dili kayo to siya daghan, but some people are still unaware that they should follow the IATF guidelines. They were arrested and they will be charged accordingly. Awhag ni Pilari sa publiko nga dili na lang gyud mosulay pa sa paghimo og mga butang nga makalapas sa balaod. Kay silang mga pulis, bisan og holiday, way hunong sa ilang mga operasyon. We have already warned them that even these holidays, we will be on the lookout kung kinsa tong mag-violate sa balaod o sa IATF guidelines. So they were warned and obviously they did not heed our advice, so they were arrested. Nausab gilarmahan ng kapulisan ganihang kadlawon nga kasong attempted homicide. Hinuon sa kinatibukan matod sa Talisay Police nga nagbalinawon ang pagsaulog sa Pasko. Oba ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.